sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I've fallen for you. Recorded by X Thunder Gaming. Gikilig mo ko kadiha. Gikilig ko ni Rob, oy. Nari ko chika ni mo. Unsa man na? Kami na! Ako na siyang gisugot. Unsa? Hoy, nayabag ka, day? Kay Bobby kag unsa na klaseng pagkalalaki si Rob, ha? Paila ko na kaana, uy. Day, dubi na kay ko nang andoy, ani. Mahimo ba? Ayaw na ko bang ako imagination? Naibaw ko nga dali pa ka makasabot na ako, kay wa pa makasuway ko uyab. Mapasagin na lang gud ko, okay? Nak, ayaw i-stress mong kauling na nabutang ako. Naibaw ko nga, concern ka si mong amiga. Pero iyaman choice. At least, wakit pagkuwang sa pagpahimano niya. Dili lang ko gusto nga masakitan siya pa. Pero wa man kay mahimo kung nakagusto gid siya. Pasag di siya nga magkatuon sa iyang kauling sa'yo. Nga magka-realize siya. Bantay lang nagyon yung maglakilak siya tungod lang ang tawhana. Oh, toan na. Unsa na akong giingon nimo, ha? Sakit kayo, Day. Giing na nabitaw di ka, pero gahi kay kag-o. Ora na na hinuuna ron naglakilak na ka. Day. Unya unsa man? Makigbuwag na kaniya karon na nakahibaw na ka? Ha? Karon nga nahibaw ana nimo nga nalaing babae si Rob? Dili, Day. Ako iyang uyab. Og na ako'y katungod nga i-fight siya. Day. Ay, salamat. Makauli ang kit ko. Maglisod na sa kong sakay. Aniron ba? E sakay na kayong orasa. Tony, Oh. Saman? amiga mong alis, di ba? Ing nga patuwa siya sa amo niyang ibiha. Kamoy uyab niya ako'y pasultihon ni mo niya? Ing na lang, good. Nagdali ko. Napakoy duwa. Ha? Giyad ko. Bisit kitawhan na, uy. Umali pa salamat. Bahala siya. Dili na ko sultihan si Alice. Para dili na to magpakabuang pa niya. Oh, Day. Asa ko? Naasa bay. Tay pa, nagila ka? Nga naman ka. Dito ko gigan silang Rob. Dahil nagigbuwag siya na ako. Unsa? Hoy, Alice, pagmata na ko, no. Ikapila naman kagibuang ang tawhana, uy. Dili kay kausa, kaduha, katulo, or kaupat lang, kadaghan na gyud. Unya, magpakabuang lang gyapon kaniya? Dili na, Day. Ikapoy na ko. Dili na ko. Magigbuwag na ko niya. Kana! Mao na'y sakto ni mong buhaton, Day. Gano'n namang yung mga lalaki ngayon anak, uy. Lain-lain magyud ang batasan sa malalaki, nak. Pero nahibaw ko nga puhon, narigi niya babae nga magkapatarong ana niya. Kanang babae nga tinuod na gyud nga madutlan siya. Ambot lang makag madutlan pa tong tawhana. Ay, ikapila na niya buang akong amiga. Wala lang makonsensya. Ang importante nga nakalingkawas ng imong amiga niya. O di na siya magsamok-samok. Ayo! Sharon? Time pa. Mura lagi og familiar ang tingog. Tony! Si Rob? Nagot sa man sa dinhi. Recorded by X Thunder Gaming. Tony, hindi ako kayo may utabang mo. Kasi kung sa ako na kong pakigbalik ni Alice, hindi naman siyang sugot. Binuwa ka man ang tatong akong pagpakigbuwag niya. Huwag mong tuo nga, maninukon siya. Dili kay katurang higayon na ni mo gibinuangan ako ang Mika, Rob. Og mahimo ba? Ayaw na ko na siya sa mukha pa. Dili niya deserve ang lalaki nga sama nimo. Tony, please, please. Tabangi ko.
Buhaton ako ang tanan. Pag binuotan na, Rob. Pagtarong sa imong kinabuhi. Ayaw na pagsigig duwa-duwa sa kasing-kasing sa babae, uy. Manay angay ni mong buhaton. Nga mausab na ka. Pero kung dili na gid si Alice, wala tayo mahimuan na, Rob. Naalagi. Nakimahimo. Sige na mo. Di na kang dagan ko ni. Kung di ko na matabagan. Unsa? Mao ba? Pila ka buwan na siyang nagsigig sa hamok nimo kay mga ayo siyang tabang para makibalik ko niya? O, day. Ug wali ka sultihi kay dili ko gusto mo balik pa kaniya. Dili na sagit ko, day. Kaya wala ko'y gusto pa niya. Unya, saon man din ako nga nagsige man ni siya samok na ako. Mukalit lang og text, manawag. Ambot kung dinis akong number, eh. Nga mukalit po yung adto sa amo. Og ambot sad kung giunsa niya pagtultol sa amo. Ita, pasagdi na, uy. Pila naman di kaadlaw nga. Wa na magsamok-samok si Rob na ako. Angay man unta akong malipay, pero mura lagi na ikuwang. Mura man ninuon ko kimingaw niya. Binuang. Ay, dili ni mahimo. Kalimtis siya, Tony. Dili ka pwede maka-feel o gingon ani. Dili pwede. Day, nako'y chika. Unsa man na? Nagbalik ning Rob. Ha? Joke! Oh. Uy, nagkupa mo ko mong naong. Dili na lagi may magbalik, no? Kaya na ako'y laing uyab. Mao ba? Congrats! Tarong man ka. Tarong ka, ayo. Ay, no, makauyan ka niya. Dili ba siya parehas ni Rob? Malahi isa di ay taba. Nilarga mo sa Cebu si Rob, no? Mao ba? Usa ka mo adto ka og Cebu. Ha? Nga naman pa? Naipasudlan nga nindot ka trabaho si auntie mo dito. O siya rin bahala sa imong kapuyan. Usuan mo sukol kaya kay akong panduon si auntie mo. Sige pa. Mularga ko sa Cebu. So, unsa man? Okay ra ba kasi mong kwarto na? Salamat kaayo, ha? Ay, way sapayan, uy. Wala ba ko'y anak? O wasad ko'y kaubalin hisabay kay namatay man nga akong bana. Maong nalipay ko nga ni aka din, he. Unsam dito nga trabaho akong sudlan din, ante. Nindot ta din magtrabaho sa opisina, uy. Relax sa kaayo. Hello, miss. So, ikaw ang... Oh. Uni? Rob? Di alagi ka? Tinay mo ko ng trabaho. Ikaw rin bago na mong kauban? What a small world. Dinibid na sa Cebu nagkita. Bitaw, no? Ay, gwapo gisig sa mo. Pag-presentable kay siya tanawon sa gisuloob. Dili na pinapat po iyang dating. Himingaw ka na ako sa... Ha? Huwag hindi ka po mausap. Hambugiro ka po. Nagubam ko na yung naong. Joke ra, wey. Ha? Joke. Well, anyway, nice to see you again, Tony. Happy ko nga kauban ka. Excuse me. Nangithat pa. Di ba ko makatog, eh. Bisit man ni Sarap. Di man mawasak kong hunahuna. Makalagot. Grabe ang kulba sa mundukan pagkakita na ko niya kanina. Dili na kini maayo. Murag nakasabot agad ko kung nun saan ipapati, Ayaw kong ingna nga. Na-inlove na ka ni Rob. Ambot. Dili sag pwede dayo, eh. Ex ka ni mo siya. Sus! Kumani na feel ni mo, then go! Ha? Dili ka malain? Kaya ko, murag lainan man ko maghuna-huna, uy. Ganun malain man ko. Mawala ko'y gusto ato niya. O usa pa, happy na ka ko sa love life karon. So kung una may imong gibati, diha pa dayon na. Ayaw ko guna-huna kay suportado ni kabisan unsa. Day, Alice.
ning nanawak. Number naman. Hello? Tony, Rob? Diin mo kasong number. i-check ko sa mong resume. Kaya, importante kayo tuyo naman mo. Unsa man na? Pwede na magkita. Mag-istorya ko mo. Asa man? Huy, murag mahalon man nga restaurant, uy. Na, wapara ba ko ikaamot ha, kay wapara ba ko isweldo. Nagkabala ka, God. I got you. Kara na sa bisig, panggita kay. Hmm. Nga naman dituod. Ang sa may toyo ni mo. Gusto lang kong magpasalamat din po. Kaya sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan niya nung niabot ni ako ang tanan karon. Ha? Uwa ko makasabot. Nindot na kinabuhi. Nakimit kog mga tarong nga mga klase nga mga friends. Kana, tungod di mo. E kung wa pa ko ni mo prangkahi, wa ko mausab. Tungod di mo, nagtarong ako sa kong kinabuhi. Taray. Rob, Kaya nakaingon ko sa kong kaugalingon. Basi na mga gusto sa ganako kung mag-usap na ko. unsa? Sabi, sige na kung samok ni mo sa una. Nagtuo ko nga about pa to ni Alice. Pero di man day. Nagsige ko samok ni mo kay gusto kong makita ni mo permi. Kaysa tinuod lang, nagkagusto na ko ni mo. Og, wa ni mawa hangtod karon Tony. Karon nga tarong naman ko. Nabukid chance naman, Tony. Dili na lang sa kumuli mo, Rob. Dugay na ko nakagusto ni mo. Og, abi ni mo, gimingaw kay ko sa imong pagsigig samok na ako. So, nga mo pa di pa man ko. Nga dili naman ko gusto mawa pa kagbalik. So, kita na. Yes, Rob. Kita na. This some feeling I just can't explain. Try not to show it. It's pretty. Sakto gid ang giingon ni Papa. Nga naragit tao nga makapausab sa mga lalaki kung madutla na niya. Ug wala ko magdahong nga ako di ay may makapausab ni Rob. Karon, tulo na mi katuig og healthy kaayo ang among relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Tony nga taga Talibon Bohol apan kasamtangang napuyo karon sa Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, I've fallen for you.